Officer sa OCD-11 nga si Sir Franz Irag. Sir Franz, mayong buntag. Ma'am Renz, may buntag kanino sa tanan tigsuminaw sa DSBC Davao. Yes sir, kabalo ko busy mo karon. Mangutana lang mi sir, kumusta ang initial assessment sa OCD-11 sa pagtayog sa linog kaganinang alas 4 sa kadlawon? Yes ma'am, as per monitoring nato, no, coordination with the different provincial and municipal city DRRMCs. As of this time ma'am, wala pa reported damages, especially sa Sarangani municipality, no, kung asa nga to ang epicenter. And as per monitoring nga to, no, ang mga recorded and reported intensity are the following, no, Davao City intensity 2, sa Davao del Norte intensity 3, Davao del Sur intensity 2 to 3, Davao Occidental intensity 3, Davao de Oro intensity 3, and Davao Oriental intensity 3, no. And again, as of this time, wala pa tayo nadawat of any reported damages o man casualties sa maong linog, Ma'am Ren. Yes po. Ayan, salamat kay sa initial assessment sir. Sir, ang inyong pahinomdom sa public karon sir, labi na nga murag sunod-sunod ang pagtayog sa linog ikan pa di adtong Disyembre. Yes, ma'am. Oo. Padayon lang gyapon na mo ang pag-remind o pahinomdom sa tanan mga kaigsunan nato diri sa Region 11 nga hinumdumon lang gid nato kanunay ang katong mga basic procedures, no, kung adunay ma-experience nga pagtayog sa yuta, duck cover and hold, no, and kung mahimo gani, kung kaya ra siya nga maka-immediately evacuate ka from sulod sa building or sa imong balay, no, going outside to a safer area nga walay mga any falling debris, no, so pwede ra pud nato na sa buhaton o siguro pan kita ginawhag pagid namo ang tanan no nga mo partisipar kanunay labi na sa ato ang ginapatigayon nga quarterly nationwide simultaneous earthquake drill, no, labi na at the local level o barangay level mismo. Gani maski nga ato ang mga private offices or company, no, nag-participate na pud sila sa ato ang nationwide simultaneous earthquake drill. Quarterly done siya. So kita, no, atong sa sarili nato ato yung paningkamutan nga kung adunay sama sa pagpatigayon ato ang is magsalmot ta mo apil ta, no, so hinumdumon kanunay kung sa mga angay buhaton. Yes sir, pero wa pa ba mo ano sir, kining date kung kano sa ipahigayon this quarter ang NSED or Nationwide Simultaneous Earthquake Drill? Most likely ma'am, ang initial schedule will be on March, no, for the first quarter sa ato ang Nationwide Simultaneous Earthquake Drill. And amo nang paningkamutan, no, nga mas mudaghan pag yun ang participate sa ato, especially ang kaning community level na to o nga tuang mga private institutions or organizations, no, mga hotels, malls, and other establishments, no, kay also including ang schools, no, ato ginang actually with the guidance ni RD Edna Dayang Hirang, isa gid sa iyang gusto tutukan labi na kaning nationwide simultaneous earthquake drill na to ang mga school, no, kay medyo sama pa siyang gingon during daytime na sa school ang pinakadako nga tapok sa community o considered nato sila nga isa sa mga vulnerable sector nato, no, ang mga estudyante. Ayan, thank you sir. Lastly sir, kini personal opinion kasi mo kung imong tubagon for dili Sir Franz, pero manggod katong niaging adlaw sir ba tong Domingo god na ay nag-viral nga mga video nga dunay daghang isda didto sa may maasim sa Sarangani, mga tamban daw to sir, ni dagsa sa baybay unya na ay mga nag-comment nga blessings unya ang uban puningon nga nitayog daw to dito sa ilalom, although wala pa man tay kanaganing kanang maka-measure gyud or makatagna nga naay maabot nga linog. Pero sir, mo tuo ba ta ikaw ana sir nga kanang kung naay mga ingon ana na ay tilimadon nga na ay umaabot nga kalamidad sama ni ining linog karon sir? Kung basehan na to, ma'am, no, ang kaning scientific basis, scientific explanation, I think wala pa official nga pronouncement or declaration from
PHIVOLCS nga kung nabagay direct correlation or direct nga relasyon ng ang maong senaryo nga katong nidagsa ang daghang isda no niya pila ka adlaw milabay 2 days I think niya karong adlaw Yes. sinati tag kusog nga linog no. Kung scientific basis atong basihan ma'am murag lisod pag gid sa tuhan no. And however no actually nakita nato sa balita kagabi Yes. sa national news no. According to Department of Agriculture, I mean the Bureau of Fisheries no Aquatic Resources, most likely ang isa sa rason is upswelling ba to ang gingon Yes. ano nga kundi na changes of temperature kay lalong sa dagat mao tong nagsaka ang daghang isda no nya niabot gud mismo sa shoreline. And other possible reason will be base no kuan daw naabot sa shoreline ang mga isda tungod sa pagpangita og mga pagkaon or di ba kaha naay mga dagkong isda no nga gigupot sila og kaning hinuong pagkaon ba so isa mo nang mga rason no Yes. bahin sa as per explanation sa tuwa ni BFAR at the national level na sa nakita nato sa national news kagabi. But with regard to the earthquake scenario nato karon scientifically wala pa explanation on that no. Yes sir, oo. At least kanang andam ng puntas kanunay sir kay agid ta kabalo kano sa agid mo tay-og ning linog. Syempre pahinomdom sa tanan nga katong pagpangandam o pagampo gyud sa kanunay nga mahimong kanang luwas ta gikan ining mga pagtayog. Sir Franz, salamat kay sa mong panahon sir and God bless you sir. Ampings Thank kanunay. you ma'am Renz ug mayong buntag pag-usab sa tanan. God bless you all po. Ato nakauban mga higala si Sir Franz Irag, Information Officer sa Office of Civil Defense, Canao City 11. Be sure, straight to the point.